strawberry, mulberry, grapes, kakao ug daghan pa. Makita na kini sa mga talisay nun diha mismo sa ilang dakbayan. Kung asa kini atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Kinsay magdahom nga sa usa sa mga coastal barangay sa dakbayan sa Talisay. Makita mo na ang mga tanom ug prutas nga strawberry, mulberry, grapes, kakao. Ana pay mga herbal plants nga sagad gamiton sa mga high-end nga kan-anan, sama sa rosemary, sweet basil, peppermint, hydroponic lettuce ug ang local basil nga sangig. Kining tanan makita sa umahan nga sud sa pipila ka tuig nga wa na magamit diha sa Barangay Puok, usa sa mga coastal barangay sa Talisay City. Ang nakanindot kay libreng gipanghatag ang seedling sa mga residente sa barangay ug andam silang motulo kung unsaon pagpabuhi sa mga matang sa mga tanom. Nausay sila'y aquaponics ug uban pang mga utanon ug ornamental plants. Sukad sa ulahing bahin sa niaging tuig, nahimo na usab kining gamayng source of income sa pamilyang lastimado. Ilabi na nga tungod sa pandemya, nawad-an sila og trabaho. Ako nang gituyo diri ma'am kay pero gistadihan pud nako kung say dapat buhaton. Kay para bitaw ang mga tao di na matuglagyo, moral diri. Ang ilang garden gihimong ihimplo sa ilang barangay ug maoy nakaaghat sa ubang mulupyo nga mutikad usab og ilang garden. Encourage ninyo mga purok leader nga ang mga tao nga mutanom gyud kay batul raman ang kinahanglan o kinahanglan mo abono tagaan mo. Gawas sa mga pananom, lain nilang nakatunan og nahimong dugang panginabuhian, maong paghimo sa fertilizer nga gitawag og carbonized rice hull. Uban ni John Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.